Nahuli kam ang pagpanglabdi sa riding in tandem sa usa ka babaeng biktima nga naglakaw lang daplin sa kalsada sa Barangay Mabulo, Dakbayan, Sugbo. Sa ira natong detalye pinaagi nining report. Makita sa video ang usa ka babaeng naglakaw daplin sa kalsada sa may Escabahog Street, Barangay Mabulo, Cebu City, alas 5:30 sa buntag niadtong adlaw Sabado. Naagian siya sa riding in tandem o gilabni ang iyang bag hinungdan sa pagkatumba sa biktima sa kalsada. Tungod sa hugot nga pagkupod sa biktima siyang bag, napakyas ang mga suspek sa pagkuha nini o misibat na lang. Nakaangkon ang mga pangusalawas sa babaeng biktima dihang midangop sa Mabulo Police Station. Doon na tayo suspect na identify, sir. Ang akong ibuhat karon na ipakoordinate na ko ang complainant para sa pag-file og kaso. Gidugang sa opisyal sa kapulisan nga notadong manglabnihay sa dapit ang duha ka malalaking nagmotorsiklo nga nanglabni. Samtang doon na siya pahimangno sa mga tao aron dili mabiktima sa mga daotang elemento. Amo lang tanawagan na mag-careful lang kita niya, mag-cleaner lang kita o number no sa police station niya o katong mga possible na biktima kita po doon lang sa atong station. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.